I hope igsuon nga mogawas gyud ta sa mga kalibutanon nga influence, kalibutanon nga mga practices o kalibutanon nga mga butang aron di ta makaapil sa paghampak sa Ginoo sa kalibutanon nga mga katawhan nga nagaprovok sa kasuko sa Dios. Amen. Sa verse 1, chapter 18 sa Pinadaya, ang pagkagunob sa Babylonia. Human ini ako nakita nga nanao gikan sa langit ang laing anghel nga may dakong kagahom og ang kalibutan gidan-ag sa iyang himaya. Og siya misinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, nagunob na ang bantugang Babylonia og nahimo na siyang puloy-anan sa mga demonyo og taguanan sa tanang hugaw ng espiritu og taguanan sa tanang langgam nga hugaw og taguanan sa tanang mananap nga hugaw og dulumtanan. Kay ang tanang kanasuran nanginom sa bino sa iyang pagka makihilawason. Og ang mga hari sa yuta nagapakighilawas kaniya, og ang mga tigpatigayon sa yuta nangadto tungod sa kadato sa iyang pagkamapatuyangon. Unya nadungog nako gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, gula kamo gikan sa ako sa gikan kaniya akong katawhan, aron dili kamo magkaambit sa iyang kasalanan, aron dili kamo mahiagom sa iyang mga katalagman, kay ang iyang kasalanan nagtipon og sangko sa langit og nahinumduman sa Dios ang iyang mga daotang binuhatan. Ang Dios magapanalangin sa bahin sa kasulatan nga ato karon nga tagaan og pagtagad. Now, there is a verse 4 sa English pa, yung pa diya, and I heard voice from heaven and another voice saying, get out from among them, my people, so that you could not share the wrath of God because of his sin. What is that sa laing interpretation? Now, kung ato ni nga studyuhan pag-ayo, karon kung tigbasa mo og internet o tig mind mo og internet mahitungod sa happening sa lain-lain nga nasod, makita na to karon may igsuon nga dunay mga nasod nga grabe na gyud ang pagprovoke sa Ginoo. Naburo ba mo sa India, pilipatay sa India, ang gihimo sa India karon? Ang India this gusto gyud nila nga taralon no ang mga Kristohanon. Okay, nakita nila nga murag panagyod kanang gitawag og pugi pod ang mga Christian itong mag-evangelize, og ang India mag-upa lang ikastigo sa Ginoo. Unya kabulota sa Brazil, ang Brazil na samtang naga-celebrate sila og katong gitawag og festival for Satan, pagkahuman lang gyud sila hang celebration o pagka ito mo na celebration na ay akong kastigo ang Ginoo. So gatubag-tubag na murag popcorn karon. So kung nag-research mo sa mga event o sa mga happening sa lain-lain karon nga mga nation, makita nato karon nga dili na gitawag og pangpikpik sa Ginoo. Oy, ata kay murag patulog-tulog ka. Iyan na gyud sa Ginoo pangkastigo sa maong mga kanasuran tungod kay ila na gyung gi-insulto ang Dios o ila na gyung gi-provoke ang Dios sa kasuko. So gani sa ato diri napay mga lugar no kining mga pahitabon sa ato diri na ay mga lugar nga dunay mga kuan lang kanang gitawag og murag pili-pili lang nga gikastigo sa Ginoo pinaagi mga flood, pinaagi og mga gitawag og kalamidad. Ang atong makita na migsuon kuan na pang mind lang na sige pang kuan ng pamikpik lang sige kay ginagmay ra man. Pero ang sama kanasuran karon nga grabe gid ilang paghagit sa Ginoo sama sa inyo sa Brazil, sa India. Grabe gid ang mga nasod na, ang China. Kani sila ang mga grabe gid na nasod do. Kung naglabay ang Turkey. Ito makita ang Turkey murag panghinambog nila ang ilahang gitawag og grabe nga improvement. Murag ang Turkey nagpakita nga isa sila sa gitawag og nagpakita nga unsa ang declaration sa Babil kaniadto o sa Babylonia kaniadto mao pud ang ilang declaration in latest lang. So, ato makita nga grabe gid ang kastigo sa Turkey. Ang mga grabing establishment dito ihagba. Grabe ang paguba. So, ato
sa akong giingon dili to matawag og pagpikpik lang sa Ginoo o kanang gitawag og pagpukaw-pukaw lang kadto kastigo bito sa Ginoo. Por igsoon bisan tinuod og literally gipukaw sila sa Ginoo tungod kay dili gid na giila ang tinuod nga Dios, pero igsoon still ato nakita daghan ng gihapon karon ka man kanasuran nga di still provoke God, ginahagit ng gihapon ng Ginoo. Pero para sa ato karong buntag, gusto ang Dios nga even we are inside of this what we call Babylonia, no? Kanang gitawag og mga inaiya sa Babylonia nga nahimong na-influensyahan ta, still dunay iya sa Dios nga pag-mind sa ato o pag-remind sa ato. Gani diri ta mo focus karon sa verse 5 o verse 4. Dire mo gini para sa ato ha. Si John nakadungog siya og tingog gikan sa gitawag og gidelegate nga angel nga mao ni ang warning. Sa ingon niya, and I heard voice from heaven saying, come out of here, my people, that ye be not partakers of her sins, and that ye receive not of her plagues. Kastigo pa lang na wala na yung judgment. Muna gitawag og kini sa tumoy-tumoy na ni sa gitawag og before na iya sa Ginoo niyang ibubo ang kanang ingon pa sa Biblia kanang the great and the terrible judgment of God. Pa lang ni. This is what we call the plagues, no? Ingon diri plagues. Si John nadunggan niya. Sa iyang revelation nga nagkapaingon na sa conclusion. Ang nadunggan ni John ingon siya, and I heard voice from heaven saying, come out of here, my people, that ye be not partakers of her sins, and that ye receive not of her plagues. Ano man, for her sins have reached unto heaven, and God hath remembered her iniquities. Now, kung mabalik na sa book of Genesis, remember na ang Dios nag-declare og mo judge pinaagi sa gitawag og flood. Dito gibubo sa Dios ang iyang kasuko. Ano man tungod kay ang mga katawhan at that time mao ra gihapon sa karon, no? Kanigayon diri nga for her sins have reached unto heaven. Ang sala nila atong unang kalibutan, katong tigulang, katong gitawag og old nga kalibutan, ingon pa diha nga God hath remembered her iniquities. Hinadon sa Dios kung unsa na ang iyang gitawag og kasalanan. Mayong sa Biblia, ang kasalanan sa ato mga katawhan kaniadto kadang gitawag they reach the nostrils of God. Niabot jud kuno sa gitawag og ilong sa Ginoo ang kabaho sa ilang sala. Now, ang sala ato igsuon sa unang panahon ato makita mas daghan karon. Pero bisan og dili pa gyud to sa gitawag na nangasanga pag-ayo sama sa sala karon apan ang ilang sala kaniadto way kalainan karon ano man. Usa sa ilang sala they no longer remember God.